Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning ug galaw-galaw na mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso dinha sa Maitom ug Malungon sa Sarangani Province. May buntag say. Mayong buntag sa jail ato sa bigrit ang atong mga kapuso dinha sa Rizal ug Socon sa Zamboanga del Norte Province. Karong buntaga mga kapuso ang favorite sa tanan nga food ang atong hisgutan. Uban ni ana dungan sab natong sayron ang inspiring story sa Cagayanong si Henry Chua gikan sa iyang kasinatian kaniadto ug ang iyang pamaagi sa iyang pagluto og lamiang putaheng kambing. Gawa sa kambingan say mga kapuso dinhi sa Davao City usa ka karenderya nga suki ni Presidente Rodrigo Duterte niadtong fiscal ug mayor pa siya sa syudad ang ginadugok tungod sa ilang mga putaheng kabaw. Atong makauban unya taod-taod si Sana Valles. Mga kapuso, ipakita kanato sa atong mga bisita ang pagluto sa ilang recipe. At ang inaunya, samtang sa Best Talk, makachika ni Attorney Resi ang Asia's Pop Diva, Julian San Jose. Una nato makinabi ato mga bisita karong buntaga, nasayod ba kakapuso kung nganong gitawag nga Sultan Kudarat ang usa ka probinsya sa Socsargen Region? November 22, 1973, dihang na-divide ang province of Cotabato sa tulo ka probinsya nga mao ang Sultan Kudarat, Maguindanao ug North Cotabato. Nagikan ang pangalang Sultan Kudarat sa probinsya sa Muslim ruler nga si Sultan Muhammad Dipatuan Kudarat nga nangulo sa Sultanate of Maguindanao nga karon mao ang Mindanao gikan 1619 hangtod 1671. Gideklara si Sultan Kudarat isip national hero ni kanhi presidente Ferdinand E. Marcos. Ganin atong 1650s, gi-recognize siya isip most powerful Muslim ruler sa Pilipinas. Ug agig pag-ila kaniya, gipangalan kaniya ang probinsya. Mga kapuso, karong buntaga atong sayro ng istorya sa tag-iya sa usa ka iladong kambingan dinhi sa Cagayan de Oro City. Og siyempre, atong sayron nganong nipatok kini pinaagi ni Henry Chua. Sir Henry, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag sa tanan nga nananaw sa At Home with GMA Regional TV sa Tibok, Mindanao. Mayong buntag sa inyong tanan. Sir, please share to us ang imong story una pa man nimo natukod ang negosyong kambingan. Sa una, sa edad pa kong 5 anyos, patay na akong papa. Pagka 10 ako, namatay na sa akong mama. So, nag-agigi ko kalisod nga halos di ko kakaon sa katulo sa kadlaw. Pero naningkamot ko para nga masinso ko. So, kung gikan ta sa kalisod, ayaw na ang lisod na kita forever. Sir, luyo sa kalisod kaniadto no, unsa ang nagtulak sa imo nga maningkamot gayod? So, during my high school and college days, bisag asar ako puyo mo na nga sa high school na ko 5 ka lugar akong na eskwelahan kay bisag asar man ko paingon, pero pag puman ako sa school, nakatrabaho pa ganin ko og isip sa ka janitor sa Philippine Village Hotel sa Pasay. Pero naningkamot ko nga maghaw-asad daw, nagnegosyo din ko. Sir, luyo sa kalisod kaniadto no, unsa ang nagtulak sa imo nga maningkamot gayod? Nagyud ko'y vision sa akong kinabuhi nga usabon ako kung kinabuhi. Nag-visualize na nako nga kinanglan mag-asenso gyud ko. Kinanglan dili lang pag-asenso lang kanang sa kaon lang, kundi
makapundar gyud og mga real estate income generating property para nga pag-abot sa panahon matigulang ko mo retire ko dili na ko maglisod muna nga gapundar gyud og maayo. Paunsa ba nagsugod ang imong kambingan, sir? Asa ka nakakuha og ideya niini? Nagsugod na akong kambingan 2010. Na ko ideya daan kay gikan food business man akong negosyo gikan pa sa nakoy bikiri, nakoy fast food. So related na ko daan sa food industry. So nagdugang lang ko negosyo kay dili man ka matawag nga makapundar gyud kay sakto kung isa ra ka klase ng income. So kinahanglan multiple income ka. Sir, unsa ba nga klase sa pagkaluto sa kambing ang imong ginabaligya? Nami kaldereta, ilawin, adobo, alang-halang, papaitan, nasad may power booster kadtong mga para sa mga nakainom, gusto magpahuwas, kanang ulo na siya ba sa pinga na siya upat ka tiilog, itlog. Mo to sila ganahan sa kanang mga nakainom kay momentoy lang gupi-gupo ng sabaw. Sa imong mga putahe, sir, unsa imong makonsider nga best seller nimo? Ang kaldereta gid ang pinaka best seller namo. Pero kakairig hapon mi sa kuan, nagyapon mi mga seafoods, bulalo, chicken inasal, nagyapon mi ana mga native nga manok Bisaya, nagyapon mi ana. Og syempre mga kapuso, ipakita kanato ni Sir Henry ang iyang pagluto sa bestseller nga kambing recipe. Kini inyong alagad, mudi mo sa inyong ug unsaon na pagluto sa mong number 1 best seller, ang kalderitang kambing. Pinaka lamian. Una, mag-prepare tayo ng karne sa kambing. So, naka-boil na ni siya daan. Pag kumana na, unang procedure, magbutang ta sa oil. Pag kuman sa oil, bumbay. Pag kuman sa bumbay, ahos. Kuman sa ahos, asal. Imo na siya kay kayon. Ulatan nimo nga mag-golden brown siya. Mag-golden brown na siya, ibutang na nimo ang karne sa kambing. Pagkahuman, ibutang nimo ang liso paminta. Dahon paminta. Ibutang na yun ang carrots o patatas. Mo ni ang 10 secret ingredients na mo. Napulo ni siya ng klase nga ingredients nga gina-premix na mo. Butang dahil ni na to ang pineapple chunks. Mo na ni isa sa mga sagol. Green peas, dayon cheese. Asin. Ato na sila siyang ukay-ukayon. Ang last, tubig. Butangan ni mong tubig. Kining tubig, pareha rin ni sa asin plus minus. So, depende sa imong giluto, kadaghan. Pagkahuman, ukay-ukayon na sa dali mo. Muna niya mong finished product sa kalderitang kambing.
ang pinakalamian. Daghang kayong salamat Sir Henry sa imong pag-share sa imong istorya ug sa lamiang kambing recipe. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time na mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Kadang buntaga ato na sab makauban ang Asia's pop sweetheart walay lain kundi si kapusong Julian San Jose. Maayong buntag, Miss Julie, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? I'm good. Thank you so much for having me, and it's nice to be back. Kahit na work from home muna, quarantine, so syempre kailangan dito muna tayo sa bahay para mas safe. But it's nice to be back, and hello again. Hello po sa inyo lahat. Thank you very much for accommodating us sa schedule mo. Syempre, last time from our previous interview, we've talked about your life no at present. But this morning naman, gusto naming ma-inspire sa kwento ng buhay mo, Miss Julie. From joining Popstar Kids, right, at 12, how did you work your way up hanggang maging Asia's pop sweetheart ka? No, kasi actually, ever since talaga nung bata pa lang ako, kumakanta na talaga ako. And then yung lola ko, siya yung madalas na para nagpapasali sa akin sa mga iba't ibang mga contests, mga parang beauty pageants, ganon, singing contests, ganon. And then parang siya talaga yung nag-persuade sa akin para maging isang singer na, like, syempre, ito pa rin yung dreams ko. And then, yun, sakto, nagkaroon ng auditions ang Popstar Kids, and then I joined when I was, I think, 11, turning 12 that time. Tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy na. And you've been in this industry for, I don't know, counting 13 years ka na ba, Miss Julie? At patuloy ka pa rin patuloy ka pa rin gumagawa ng mga bagong kanta and different ways of entertaining people through your music. Ano yung mga tips mo naman para sa mga viewers natin ngayon na who wanted to aspire to be someone like you as well? Just be yourself. And lahat ng tao creative. So, may kanya-kanya tayong paraan para i-express ito. And wag kayong matakot to explore, wag kayong matakot to innovate yourself. Just always find it in your heart kung ano yung makakapagpasaya sa inyo, kung ano yung sa tingin nyo na makakabuti for you, kung ano yung sa tingin nyo na magpapa-improve din sa sarili ninyo. And don't give up on your dreams. Kasi at the end of the day, dreams nyo yan eh. Tsaka kung ano talaga yung makakapagpasaya sa'yo, yun yung gawin mo. And what else? Hard work, patience. Kapag alam mong pinaghirapan mo eh. Tsaka ang fulfilling sobra, parang right. Ito, of course, the pandemic, Miss Julie, is far from over. Message of hope and inspiration mo sa lahat ng ating kapuso Mindanaoans. And of course, please invite them also sa yung mga upcoming shows and all of your social media accounts. Yes, you can follow me on Twitter and Instagram. It's at myjaps, MYJAPS. You can also follow me and like my Facebook fan page. It's myjaps official naman po yan. Verified naman po yung account ko sa Facebook. And then I also have a YouTube account. It's called Julian San Jose. Pero kung gusto niyo po malaman yung username ko, iButchikik po yung username ko. So, ayun po. And then, of course, All Out Sundays po. Every Sunday po yan. And then, what else? Pipito Manaloto. Every Saturday po yan. And, yes, malapit na po ang The Clash. So, sana po iabangan niyo po. Nako, sobrang daming pakulo. Sobrang excited po kami kasi, ayun nga po, parang it's been a year na din, no? Since yung last na The Clash, yung season 2. So, we're very, very, very excited kasi may bagong breed of singers na naman po ang GMA. So, ayun. I'm also excited to work again with Raver, with Christian, with Miss Ai, Miss Lani Misalucha, si Rita, tsaka si Ken.
And dito po namin ipapakita kung yung potential talaga ng Filipino singers. So nakaka-proud din po kasi ang dami-dami talagang mga talentadong Pinoy. Thank you so much. Thank you. Dagan kayo. Salamat, Julie. kahit may pandemic ngayon 2020. So, 2020 is still a very busy year for you. Thank you very much for your time. Maraming salamat. Thank you so much for having me. Thank you. And that was Kapusang Julian San Jose. Alang sa exclusive online drama, comedy ug musical online content, bisitahan lang mga kapuso ang www.gmanetwork.com/gets. There you'd find more entertaining videos featuring your favorite Kapuso stars. Tutok lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, usa ka karinderya dinhi sa Davao City ang naila. Dili lamang salami ang pagkaon, sanglit ang kanhi mayor ug karon Presidente Rodrigo Duterte. Suki kini nga kan-anan. Dungan atong sayro ng ilang ginapasigarbong pagkaon, kauban ang mismong tag-iya nga si Sana Valles. Ma'am Sana, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Oh, I'm fine. I'm fine, Sir RG. Ma'am, unang-una, pila na ba katuig ang inyong karinderya? Kami, bago pa ming kasal sa akong late husband, migrate mi sa Davao. Wala mi laing pangita because nahibalo ko in sound pag karinderya, nag-establish ko karinda. Pero before that, nagsaging gulaman hot cake ko sa park, tulak kariton. And then because of our Lord, I was given this place. Nagkananan ko, wala pa kaayo. May driver mami nga sa sakyanan. Akong ingon nga panawag ra mo kaubanan. Anto daghan ng mga taxi, hantod na niabot na si Mayor, hantod yan. Mao na to. Ning dagsang ang mga tao, hantod naka-renovate mi sa among tindahan. Og nagpasalamat ko sa akong pagpaningkamot sa kinabuhi kay wala pitugod ka balay among gianhian dili papahawa mi kay nanirog saging gulaman. Og kanang tanan sakit sa kasing-kasing nato nga pawaon ta gumikan kay you are just a mere tindera sa saging gulaman hot cake sa park. Tulak ka riton. And then, pag abot diri, ni-asinso ko. Gamay lang. Pero, kontento na ko. Ma'am, naila ka tungod sa imong pagsugod sa pagluto og putahing kabaw. Sa tanang klase sa karne, ma'am, nganong kabaw man ang imong ginaluto? Kabaw, Sir RG, kay ang baka, mahal ang kilo. Ug ang karabaw, brato. Anyway, the same. The same raman. Ang sabaw lang gikinhangan sa mga tao. Muna nga, ning prepare ko og for a long time until now, karabaw. Karabaw sabaw. Nya, mga tao dili ka afford og mahal. Looy ang mga tao. So, ako na lang ginaghimo na lang kog karabaw ana like that. Ma'am, basta mo ingon ka og sanas, unsa ba ang inyong mga best seller nga pagkaon? Ang amon yung specialty din sa tindahan, ang tapa. Tapa, karabaw tapa. Beef tapa. Pero tagsarami maghimo og beef kay mahal. Ang among kasagaran diri bisan everyday karabaw, tapa at saka bulalo og hinalang. Ma'am, unsa ba ang sekreto nga nagdugay o ginadayo gayud ang inyong karinderya? Ayan nilang mi. Pero proud na ako, nagpasalamat ko sa Ginoo. Daghang mangaon, onya, magdaghang mangaon, magdasok, wala pa'y COVID, aprobida lagi. Magdasok ng mga tao, mangaon diri. Mga sabaw mo, sabaw, bobo, ala, busy. Mahulot ang ilang sabaw sa ilang sudlanan, bubuan jud na. Kay mo na ako instruction. The same ang lami. Way kausaban kay ang tag-iya nga babay mahibalo man pagtimpla. Kung imo ganing asawa di kibalo mo timpla sa imong mga sudan, down ka. Mo na, that's it. Pero ako, I know that. Ma'am, usa sa imong loyal diner dinha si kaniadto mayor ug karon Presidente Rodrigo Duterte. Unsa ba sagad ang gina-order sa pangulo nga pagkaon, ma'am? He used to have a bandehado of tapa. Si Presidente, pag-ari niya, I will tell you, pag-ari niya the first time,
tagadiin ka man na tagadiin ka man, ma'am. Kaon siya dire. Di pa kami kaila. Ay, taga-Bohol ko, ma'am, sir. Taga-Bohol ko. I do not know nga fiscal day siya. Fiscal dire na diha sa ombudsman. Taga-Bohol day ka? Sana. Sana, I will kill your nickname, Sana. Pero I'm not Sana, ha? Sa Bohol. I am youngest child in the family. Pinangga ko. That's why ginganlan kong Inday. Sir, dili ko Sana, sir. Inday ko. No, I will call you Sana, kay I know that you are from Bohol. O karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Sana ang iyang pagluto sa iyang best served menu nga tapa. Now, ako mag-demonstrate in saon pagluto sa tapa. And ako i-introduce kaninyo ang mga ingredients. Kani, mone, lata na nga karne nga karabaw. Ako ning sliceon lapad para akong himuon og tapa. And then, butangan nato gamay nga vinegar. So, we will place oil. Place oil. Gold be brown. Brown kining tanan. O brown na gani siya. Atong sarapon, ibutang sa strainer, patuloon. Maon na ni siya ang tapa. Ato ning ibutang sa plato, butangag limonsito, ibabaw sa tapa, ayo spread the limonsito, the more it's very tasty. Mga kapuso, mao kini ang resulta sa paghimo nako sa maong tapa. Wow, bago lang mount ako na mahaw no, pero murag gibati na pud ko og kagutom. Bitaw, daghan kay salamat Ma'am Sana sa imong oras ug gigayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Say na ila si Sana Valias tungod sa iyang mga lamiang putahing kabaw nga abot kaayo ang presyo aron masa kaayo. Sekreto niya nga maging hands-on sa pagluto ug sa operasyon sa iyang karenderya. Jill, nakaagi man og grabing kalisod kaniadto karon niangat na ang panginabuhian ni Henry Chua tungod sa pagpaningkamot nga matuman ng iyang mga vision sa kinabuhi, labi na sa pag-venture og negosyo, usa na dinha ang kambingan. Samtang say advice ni Asia's pop diva Julian San Jose alang sa mga kabataan, labi na sa aspiring singers nga dili mag-give up sa pagkapot sa mga pangandoy ug buhaton ang mga butang nga makapalipay sa inyo. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Julia Child nga people who love to eat are always the best people. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.